karong adlaw mga boss, adlaw karon nga Sabado og November to. So timbiyahe na sa nato ni mga boss. So dili pa ta mo biyahe mga boss, sa ato ning check up nig balik kay gahapon na nagkot mi sa mga kalag dito sa Minterio. Naguba ang kambyada ani, di dagis igo rin naabot rin sa balay mga boss. Igo dili na gid masulod ang permira, segunda, tercera, kwarta wala na gyud. Mao to nga kadesisyon mo ko gabi nga gabi naman kay minaabot. Ugma lang ko na check upon mo to nga pag-abot ako dire. Awa na karon pagbuntag pagmata na ko ako din check up. Og sa samtang check up kita raman usa mga boss mukab ning ulo nga perting bugata mga boss. Sa tao dito mga truck na mga bugat kay ulo anaon ra pag teknik ninyo. Ana ablihan ra ng pultahan diha. Pero dili man na maabli diha. Sampo kang buanga ka lipot dito ato pikas abliha. Tamang ka ay batanon pa man ta kakaayo nganong limtanon man kay ka tanawar kung imong naong batanon pa kay imong edad pero gulang nagkagdagway mo to naabli na diha ana pag abli ra na naor na pag abli unsa mo taong ka palimot-limot mo noong kanon ay kalimot diha istorya lang po ko ay ko kasabi unsa po to ka kini mong kasaban ikaw ron po ni ya mao na to dai mga boss. Mo to ako rin giablihan anaon ra pag teknik abli ang mga ulo kan mga dikarga mga gahi kay ulo mga boss. Inatuon ra pag teknik mga boss imo ra tong ablihan ng putahan des pikas o tanawa kaya ra kay nanako ako ra usa diha ilang paghambog ning video kay di putang bugiro god nya mo to nga isiradan to nagbalik ang ulo diha mga boss kay para likay ta sa mga isyu diha nya mo to nga magkuha na pud tag tubig kay para timbol ning radiator kay siyempre timbulan gyud ng radiator kay mo man importante sa tong biyahe nga makina masipte perme kay para di pud madilatar tong biyahe ba to gitimbol na lang ko na diha ato na timbulan dili po na mahurot gamay ran po nagkuangot kao ng maginahagod kay kondisyon mo kay na bisag usaon po na mugduot diha di na lugti nang kuan niya pero timingan po niya kay bag-ong pong giayo mo to pagkuman to timbol og tubig diha mga boss ari buta birawon to ng city diha kay siyempre mo na importante kana mo yung city kay kana city ug tawo pa na mo na dugo sa kanan kana city mo ato na check up diha kay importante man kay na city. Mano tog trapo diha mga boss. Ato ginang itunlo diha balik sa kanang iyang kuan. Kanang sudlanan sa city diha kanang beef stick. No. Suwana sa old stick. Mana okay ra, wag problema. Okay ra na. Pwede ra ta ka biyahe ana. Mo na diha mga boss. Pag gumadilis ta na siradaan diha mga boss kay ato man tong chikaapon tong kable nga naputol gabi igo ra gitang kaabot dire sa balay ba barangay Kagay igo ra gitang naabot dire naputol ang kable sus kaloy-an Ginoo na gi anghel gitan-aw na to no kay bisag murag tan-aw sa mga tawo nga murag maldito kay tagnaw pero di pud ta inana ka salbahes oy mo to nangita na ko kalambre dia kay mo may atong ibaat ana kay mapalit pa tag kable guro ting biyahe apiki na kay sa oras mo to nangita lang kog mga tools dia kay ako man ang iputol atong alambre. Ako na iputol tong alambre kay di mo silbig dito baatan kay di na kita kasulod og kabyada. Igor mo ko tong naputol god nahuswa ra man to. Igor tong nahuswa kinahanglan ra tong nga imo ra tong baatan og alambre. Mo to diha baatan tanang samtang nangita pa tag alambre diha mga boss. Shout out sa kuning mga tawhana nga grabe ka supportive sa mga video si Ate Jenny Manait o sa diha sa barangay Kanaga no shout out diha ate o kato si parang Edmond Discarten shout out og shout out po ni Boss Jimboy Taghoy og shout out ni Mike Pantilupli nga naay tent shop diha sa kuan kanang may liluan dapit basa kay liluan siguro to iyang gikon og shout out sa SNR ay sa akong classmate diha nga nanay gagalingon nga siya pod si Isabel Suasula og si Randy Tulaita salamat kayo Dol og salamat po dai sa mga nag-share sa kong video si Emsal Kumindras sila si Ate Jenny Manait og sila si basta daghang kay nalimot lang ko mo to nakita naman tag alambre diha nya shout out is tag iyan ng alambre ha tibuok para bagi kaayo ni pero ako lang gihipos naranis mua gikuan lang ko ni gamay kay ibaat ra pud sa kambyada ba mo to shout out po din ni Kevin Antipisto di ay og ni Enzo Dus. Shout out po di ay ni Jitro Bostroy. Shout out ni Bostroy dia og sa dia sa barangay Manata no. Shout out po ni Ayan Caballero ni Boss Bubong. Shout out Arnaiz og ni Boss Juan Arnaiz. Shout out og sa uban pang wala mo shout out pasensya kay mo kay nalimtano na kay ko bisag
tigulang na kay kugnaong bata kay kugidad tigulang na gyud. Kung mao to dili lang ta maglangan kay magbaat bi tag alambre atong kambyada ya. Ato lang sa ning baatan mo to gandam tag sako diya kay mao na atong ihanig. Baatan lang sa nato ni kay ug malit tag pisa karong adlaw pahiki na gyud kaayo. Unong arin lang siguro ni sa Lunes kay adlaw mo nga Sabado, Domingo, Lunes o sakto pud kaayo. O mao to pilar ko istorya. Magkamang-kamang na ta diring dapita, mo to ning kamang na ko diri kay ako ning lilion ug baatan ko ning alambre kay para madali ta kay biyahe pa biya ta usa nang orasa. Mahapnan magabinan perminti ra ba mi magabinan mag-abot sa carbon mga boss. Shout out sa mga driver ko mga kaila dia mga si John Paul Panginahog shout out ni Bus Lucio. Guarin shout out og ni Dennis Piblas shout out og sa mga ubang driver nga wala mo shout out na lang ninyo og si Boss George dito sa taga Bugo katong sipat kayo shout out po di ay umaw to padayon lang tagkamang diri og samtang kakamang ko diri i-share po ninyo ni nga video kay pitip biyang kapuya diri tanawar ko ninyo piting luuyan to diri gipaningot tag maayo ug dili sa dinan ako na ditsog baat ya atos ning tangtangon diri no diha sa magtangtang dapita kay piting lisura dito pod motong diri lang ta dapita magtangtang kay murag pabor-pabor pud ring dapita ug mao day ni mao ni diferensya sa ato ang kable nga dili masulod ang kabyada kana siya ay igor na naputol dia wala gina naputol ang kable na huswa ra na igor na nahuswa dana no nahuswa ra na siya kay nabutoy binatag alambre sa una pero naputol ang gitanan wa na gyud mao ra na dia nahuswa ra na kana mao ra nahuswa niya pero dili po kay delikado ug kayo mao gina siya kanang pero kinahanglan gina siyang ilisan gina kable kay mao man ay safety tong biyahe mao na diha mo igor ginang naputol lang napuki ba naputi no ana labay ta na daang lambre da kay wala na giari tas bag-o so ang teknik ang teknik lingo patay ko no ang teknik na to diha ana na imo nang kulito din ang kuan diha ya imo nang balikon sa baat ug alambre ug shout out pud sa mga driver nga parehan ako ag mataymingan mug mga inani inanaor pag teknik nyo baatan ra nyo galambre da pating dali ara na o kinahanglan tang mga driver nga og natay mga ginagmayng diferensya nang gidalan tong unit mangita kitag paagi kay para pud di po ta madilatar maayo ba o inaanir ko mga boss murag inosente ra kay tanaw pero naputay nakamuang gamay dia nga kanang naputay utok gamay ba kay gidadala so ana or teknik ug mao ra to pilar ko idagan sa istorya wa na piting dali humana aw naayo na ug mao to manam tag ayo way daghang istorya atol ning ibalik og sira ning ulo kita na mo sa bugat kini kaayo ato na ibalik og sira ng ulo kay ato na po nang testingan diha testingan na tanawa so start na to na diha testingan tanang kambyada diha og okay na ba so gipaningot intaw piting luya gyud ug mao to ako rin naluoy taon ani ug mao to kanang testingan sa nato ni abante atras tanawa ato testingag padagan na tanawa di ba ning dagan ra ni dagan ra ang alambre sa so giatras di nato ni dire iatras na ning dapita kay naade tay kargang kahoy diri gikan sa cemetery gahapon na nagkot sa cemetery nya nakita ko kahoy dito nga piting daghana akong gipungutana tong tag-iya dito og iya bang gamiton mao to dili man gamiton mao tong gikuha ginato dayon kay mao ni atong sugnod sa pugon gamit yung kainin nato mga boss kay ug sa dili pa din nato maghabwa mga boss so ato din i-shout out ning mga nangagi day nga ang apong ni Gudi day sa barangay Bai dayo nagpa-video kay mga followers ko nato bahalag dili followers so importante nga ato na silang i-shout out sa mga apong ni Gudi day sa barangay Bai mga mutalya dia shout out dia tanan mga mutalya ug usbon ko balikon ko pasalamat katong tag-iya aning kahuya day salamat jud kay nga nakatabang jud kanako diring dapita ug salamat po des nagtabang na to og kanang alsa ani diha sa sakyanan des Janmark katong apong ni Luloy des barangay Libo salamat jud kay og ni Pusayan Panginahog des sa kuan tubod sin diayo salamat kay igsuonang Brad Jan Paul salamat kay dong ha si mukayo dong nga imo jud kong gitabangag alsa des barangay sa sakyanan nya mao ra to salamat kay ninyo sa nagsuporta sa kong video kay murag taas-taas na kitong tabi diri na salamat jud kay ninyo ug palihog lang og share sa kong video para pud matabangan pud ko ninyo ba nga mausab pud atong kinabuhi dia di ba salamat kay ninyo I love you